gusto. Matawag ko sa mga igsoon. Hello! Hello, mga igsoon! Ang atong tatay, ang atong nanay, nasakit sila tabang. Wa ko'y kwarta dire. Ha? Magpadamog kwarta? Ay, salamat. Dali, amang nanon si tatay si nanay sa ospital. Dali mo mga igsoon. Dali mo tabang, dali. Ato na ni nanon si tatay si nanay sa ospital. Ay, salamat. Salamat din, Jumer. Kaya naluwa sila sa tatay si nanay. Ikaw ba dyan mo ay hero sa atong pamilya? Basta iluwa alaman may mga igsoon kaya ba taon may mahimo. Ikaw o kanya. Iba na ito igsoon mo ulit yung nakatabang sa ating mga ikan. Uli na yung taon mo kay gimingaw na mininjo. Uli na mo. Gimingaw na mininjo mga igsoon. Uli na mo ba? Undanan sa laman ako. Nakailak na yun eh. Guys, di na ni ate. Tininoon na siya ate, guys. Sa paglingaw kaninyo. Sa ako nang ginaingon, dili ako tutusa ka singer, kundi usa ako ka manlilingaw kaninyo aron ka mo gitoy kon sa katawan labi na sa ako mga igsuon nga sa layo. Aron sila maglipay bisan kami nagkalagyo. Hinaut unta mga igsuon, muuli na mukuhon kay gimingaw nami kaninyong tanan.
mag-subscribe sa akong channel, guys. Huwag sa taon ko dahil. Di na kalimutan sa taon. Shout out sa tanan! Labi na sa nag-sponsor. Ante, be!